Perting klase na gyud. Daghan na kayo estudyante. Asa na ba akong amiga, uy? Uy, Day! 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 Ay, musta naman ka, uy? Murag gwapa jud kag samot pa. Jesus, gwapa gud taon. Karusa pa? Uy, hala si Carl, oh. Hain man. Tara, oh. Ato na to na. Hi, Bilya. Uy, Maxi. Nabay ka? Oo, taon. Bay, nari ko ipinailan mo si Maxi. May ko. Maxi, si Brian. Gagaw na ko. Oh, hi Max. Brian di ko. Tawagan ko Bri. Hello, ang akong crush. Hello, Brian. Bri, puhiin akong kamot. Ah? Ay, hala, sorry. Wa man ni mag-ingon ng akong igagaw eh nga. Nada siya gwapa nga amiga. Ay, sus! Atik, gwapa gud taon. Gwapa bitaw. Tuo na lang gud. Ibig ko mangatik. Sige, good. Matuo na lang ko. Kana gud. Yay. Kauyam ka mo na. Aw, pohon. So, naagi day kay plano sa akong amiga. Hoy, kung manguyab gani kaniya, tarunga intaw ni akong amiga ha. Uy, saba mo diha. Uy, kamugid no. Manood na tas klase. Balikon mo na mo ha. Nighuman sa lunch break. Nibalik yun da? Siyempre. Ay, Maxi. Paano ba? Naisulti ako yung gagaw. Ha? Unsa man na? Makigdungan unta ko nimo pauli, Maxi. Ah, ay kabala ka. Wa ko'y daot ang tuyo eh. Gusto lang akong ihatod ka sa inyo. Ay, Day, sugot na lang, Day. Gwapo ra ba mo hatod nimo? Oh, tanawa, oh. Ah. Wa man kay masuko kung imo ko ihatod. Uy, wow. Ay, masuko na eh. Kay, wow. Naiuyam ko yung gagaw. Ah, sige, good. Oh, yes! Maxi, unsa man? Tara? Sige, ana. Ah, ambi na imong bag bi. Abi da. Bugat ra ba na? Ha? Uy, sure ka? Lagi. Abi. Ay, nagkaanam di ani eh. Tara? Hindi ko tanim ako kakat. Ah, sige, tana. Salamat sa paghatod ko ha ni man ako, Bray, ha? Ikaw pa. Dungan tag kaano niya ha? Palitan di ka. Ayaw ra, uy. Ako rin palit og ako. Ah, sakay dungan ta. O gusto na akong i-treat ka. Okay? Bray. Hoy. Unsa kay real score ninyo ni Brian di ay, Day? Di pa man gud mi uyab. Oh, wa pa man sad siya manguyab, day. Uy, sure? Pwede day na ang hatod kuha kaniya. Dungan pagid mo kaon, unya sweet pagid kaayo mo. Pwede day na. Unya mo ingon ka karon nga dili mo uyab. Wa pa man lagi siya manguyab nako. Pero mura na sad mig uyab kay protective man kaayo siya niya. Gentleman pag yun. Day, sana all. So, kung manguyab sa nimo, unsa man mosugot ka? Oo, day, uy. Kaysa tinuod lang. Dugay na nako siyang crush. Pero, di ba ako magod ko nga naa siya uyab? Ay, buwag naman gud sila adto gud, dugay naman gud. Ay, paita bitaw ani day. Nagpakita siya motibo nako pero wa ko kay baho kung love bagit ko niya. Ay, pait ayo ba kay wa mo'y label. Day, Maxi. Hala. Unsa na ba orasa? Uy, hala. Malate na ko. Maxi! Ma! Dahil imong uyab! Nagpaabot ni mo! Ha? Kinsay uyab? Oh, Bray, ikaw maguday na. Ako gid. Tara? Ah, sige. Ma, adaw sa mi, ma. Ah, sige. Pag-amping mo, ha? Salamat, Brian, ha. Maxi, kadit lang. Ngano, Bray? Naunta ko yung importanteng tuyo nimo. Pero, inikaw niya para ko isulti. Pwede ko makikstorya nimo niya? Ah, sige. Inighuman sa tong klase, Bray. Uy, ganina na tang nag-atubang din, he, pero wa pagit ka mo tingog. Ay, ah. Kailangan gud ato. Uy, may Oo. inis gani ka na. Sige, magtutok na ako. Kuan, Max. Mutug-an na ko nimo sa tinuod ha. Unsa man na, Bray? Una pa lang akong pagkakita nimo ba. Kada ganing ipaila-ila ganit ni Carl. Abi nimo, mura kog na love at first sight nimo. Brian, Og kung manguyab ko nimo, Max, musugot ka ka? Maxi, akong isa nimo. Di ta ka pasakitan, di ta ka pahilakon. Ampingan di ka. Sama sa pag-amping sa imong mga ginikanan nimo. Mahalon og pagkaon di ka. Sure ka? Ah, lagi. Seryoso ko, Maxi. Pantay bitaw. Unsa man. Hatagan ba ko nimo chance? Oh, Bray. Gisugot na tika. Oh, Kaysa tinuod lang. Dugay naman po kong nagkagusto nimo sa wa pa ta magkasuod. Eh, nakakita na ko nimo sa basketball lang dinhi sa eskwelahan. Mo ba? Ug nakaingon gani ko nga kung manguyab gani nila akong tawhana, eh, sugton magid din ako ba? So, kita na? Uyab na tika. Yes, Brian. Yes! Thank you, Maxi! Bri, I love you. I love you too, Brian. What is this I'm feeling? I can't explain. Love kaayo nako si Brian. Og girespeto gyud ko niya isip ko sa kababae. Karon, naabot nami og 2 ka tuig ug hangtod karon, na-feel pagihapon ako ang iyang love ug pagpangga dinhi nako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kito mga higalan kaagi ni Maxi nga taga San Vicente, Liloan, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagkalahan "I've Fallen For You." I'm falling for you. Ang maong kaagi gibuhatan o duha sa radyo ni